Wala na ay brown out. Wala na gay brown out. Hoy, nga may brown out. Ka-people, ania na ang solusyon sa brown out ug para ma-zero balance ang inyong bill sa kuryente. Akong i-share ninyo ka-people, the first and only solar power store in Oroquieta City, Misamis Occidental, ang Oro Solar Pro. We have karang everything you need for the solar setup, no? First time ni sa Misamis Occidental. So gina-offer gid namo diri ang mga inverters from 1,000 kilowatts up to 30 kilowatts depending on the needs of the client para sa kining pangailanganon nila sa ilahang balay. So ingon na. So kumpleto na gid ni diri siya diyan, from inverters to panels and mga accessories na kailangan magamit sa kining pag-set up sa solar sa isa ka balay. So kani solve gyud ang problema sa brown out. Labi na no nga sigig brown out. Nindot ni kay naay Oro Solar Pro. Tuod dok, if ako dok ba magpa-install ko dok, unsay akong buhaton dok? Napa may murag survey ba mo sa mong balay ang nagpila kay kuryente nga gikinahanglan then unsay mga pamaagi? So yun ana gyud, at the start kung diri lang ka sa showroom, so mo mangayo gid nimo og bill. So at least mga 3 months or mas may 5 months maka-provide kag bill para in that maka-initial na ta kung pila ka kilowatts ang imong pangailangan. Pero at the end mo survey gyud mi or mo site visit gyud mi sa inyong balay kay naon niya po yung mga kining appliances nga angay idugang unya nga wala gitipid-tipid lang ninyo kay wala na lang ninyo panggamita kay tungod sa mahal ng kuryente. So mao na tanawon nato tanan nga pwede padagano nato tanan na sa in terms of sa solar. Nindot man ni dok no dayon. Katong wanok ba? Di ba nato siya kanang mahibaw-an atog fully charged na ba or daghan na ba o kanang kuryente nga na stock? Namo to siya na application naaman tayo kuan katong app sa pagkakaroon ng mga hybrid inverters or mga on-grid, naanagid na sila yung mga features nga naana sa app. So makita lang nimo maski asa ka sa kalibutan nga oy ang ako ang balay walay gagamit sa kuryente ron or akong balay kining nag-on sa aircon kay makita nimo pila ang consumption sa cellphone lang. Ako kamong giawhag nga mobisita sa ato ang store, the Oro Solar Pro. Dinhi makita sa Senator Osami Street, no? Likod sa may First Valley Bank ang mga solar products nato nga mga display o amo ang services, no, na naga-install mi og mga solar products from 1 kilowatts to 50 kilowatts, no, depending on the requirements sa inyong mga panimalay. So come and visit, tanawan ninyo, then have a computation sa inyong balay, libre ra na siya. You can contact me as the proprietor of this company, 09-087-101-401. And naatay Facebook page, the Oro Solar Pro. No? So, message lang, then we will respond ang inyong gusto mahibawan.